Bahala na gyud og dili ta tantong itsuraan. Basta kabalo lang gyud ta mangarti. Maghitsok matud pas mga katigulangan. Okay. Mora man sa nay usa sa ipangita siguro sa usa ka tawo no. What's up mga kaloyal and welcome back to my channel. So ngayon mga kaluyal, gusto lang na ako magpagunting kay it's been a month nga since gi-quarantine ko from Cebu to Bohol, and then grabe taas na gyud sa plano na sad nako magpagunting today, and suddenly nag-uwan. Gusto kayo uwan guys sa gawas. To kusog na ang uwan, so wala gyud, dili madayon, siguro dili madayon na gyud kay kusog kayo ang ulan nya. Basin dangog magmotor iigang na gyud saya kong buhok ko, taas na gyud kayo. Saya ko ng guon ako anang banganan naon na ako. Okay, may nang mangati sa tagamay kay sao na lang walay mulingi na to. Lisod ng panahon karon, wala na gid mutuwak ang uwan nya hapon na. So let's just talk about the personality tar. I mean, the hitsura. Nga dili angay basihan ang hitsura sa imuhang batasan nga nindot. Kaya unsaon man ang imuhang kanindot sa hitsura kung maot ang imong batasan. Diba? But in fact, mas nindot gyud ang mangarte. Kay dili gyud na usag yun na sa nindot nagpakanindot sa imong kagalingon. Bahala na gyud og dili ta tantong hitsuraan. Basta kabalo lang gyud ta mangarti. Manghitso matud pas mga katigulangan. Kay mora man sa nay usa sa ipangita siguro sa usa ka tawo no, para higugmaon sad ka. Not just physically but also emotionally, mentally. Okay. Saan na kung gwapa ka, saan na kung gwapo ka, kung wala ka ani. Wala ka ani. Pilde good ka. Samara na sa manok nga sabong. Samara na sa manok nga sabong. Nay mapildi, nay mo daog. Pero tuod man kung mapildi ka, ayaw na lang isipa nga pildi lang yun kahangtod. You still have another chance nga makadaog pa. Okay. Siyempre kung ang manok breeding na kanang alimahan kog taman, gi pakaon og taman ug unsa pa diha para mas kusgan. Sama ra gud pud sa tao. Sama ra gud nako ba? Inampigan. Pero wala yung amping guys. Wala pa. Wala pa iniabot. Pero coming soon. Naana pero nasa layo. Ay. Peace. Alangan. Lisod pod kung mangarti. Anak pa ka mangarti kung minyo na ka. Siyempre, mangarti ka samtang single pa ka. Okay. Siyempre ulit tao na naidaga mo doon. 君の虜になってしまう
istorya man lang ba, pero in reality that's true. Okay. Need good na to na ang personal hygiene. Although naman si usahay nga mahatdan tag kwarta wala tay kapalit. Unya pero usahay dili man jud permita makapang hairkaso sa tong galingon kay what if na masakit ta dili mo kita maka atiman sa tong galingon, di ba? Okay. Nakasakit ka, maligo day ka, mang make up ka, magpagupit ka sa gilantan. So in a proper way, inalansad ang atong kaugalingon na ampingan. Pero usahay no makabati man gyud ta og kanang discontentment or dili gyud ta makontento sa atong kaugalingon. So we'll try nga musulay gyud ta nga unsaon magunahuna gyud ta unsaon nga paagi para makabaton ta og kontento atong kaugalingon. Yes, I accept nga dili ta hitsuraan. Ako mismo dili ko hitsuraan. But yatag ang Ginoo tungod kay na kay purpose sa imong kaugalingon. Yes, dili ka hitsuraan pero makabalo ka unsaon pagdala sa isig ka tao, di ba? By the way guys, ngano niabot naman ta atong topic nga ato manuntang content ani is magpagunting. So tungod kay na relate sad ba? Maybe na relate sad. Probably yes, na relate sa datong topic nga magpagunting ta, magpa-makeover. Dili man sad kayo nga magpa kuan-kuan pag arte-arte nga grabe gyud. Kanang normal ra. Siyempre nagpuyo beta sa bukid. Kaon ba yatag lagot mon. Kaon tagabi, kamuti, saging dabong. So maora gid na. Para sa dili ka kaayo haggard nga naa ka nagpuyo sa balay ni haggard ka. So we will just try to make something new. Something new. Something different. Bisag naka sa bukid, makabalo ka mang hitso sa imong kaugalingon ba? Samtang single pa ko. Namura, niabot na tani. Imbis kay pagpagunting atong gisgutan. Pero wala man madayon. Okay, hapon na sad. Wala pa ni tuwak ang uwan. So istorya lang ta. Since nga I know nga naka-experience mo base sa akong ipagsulti. So why not to talk about this kind of matters. Kay siyempre ikumpara nimo ang sa una ug karon nga henerasyon, lahi na kayo. Pero bisan pa man naka-learn gyapon ta sa history o sa karon nga new generation. Okay, sa atong generation karon murag upgraded, murag nagkaana mo ka high-tech. Mao na nga dili na gyud ikatinga nga ang mga bagong tubo karon mahilig na mga arte. So siyempre bagong henerasyon, so ato na lang respetoon sa saktong pamaagi. So sorry guys kay nag-abot na kaabutan ng topic. I just tell the truth man. So since nga wala sad ko ilingaw, so gi-video gi-vlog lang lako di. Despite nga nag-uwan na wala makadayon sa pagpagunting, so mao ni akong gimo. So as matured
nakabalo naman taon sa atong mga kuan sa atong kaugalingan. So sag nata sa bukid hala biro kumbati. Wala may dautan kung naa ka saktong binuhatan. So that's it guys, kay murag niabot ni gyud ta sa punto nga murag nanatay hugot sa ating kinabuhi. So thank you so much guys for listening and watching my video, my vlog, and I hope you guys you don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share para malipay ta and para updated ka sa akong mga videos. God bless you all and have a nice day.